Hello mga ting. Ngano kaha no? Pag ang love, masakitan ka, gulguol, hilak-hilak. Pero pagkasaba sa inahan, sukol kay ka. Yaw-yaw, suklan pa, muha pang ayuho pa malilikas pa ka. Pero kung may gugma, hilak ra. Lihilak, maglaslas-laslas, magkuan-kuan. Unsa may importante? Ang gugma sa imuhang mga uyab or unsa na or ang kasaba sa imong ginikanan nga naay dalang pagpalangga o pag-care nimo. Nato mga batanon, mura ra makapaminaw nato, wala ra ka kasaba dili ra